and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Puki! Unya na kon maayo na ka. Mao ganing tambali ko aron makakinamot na ko. Okay. So ayan ako. Oh, Patanawa ko si mong kamot manang. dada. Oh, Nye! oh. Ginoo ko manang. Mudi nga maglisod kag kinamot kay unsa man dining imong mga koko? Nag-nail extension man di ka? Ha? Tangtanga na! Oy. Tangtangon gyud. Kamahal ra mas pagpataon ako ini. Oh, wa ka maiko gana. Kanindo tada. Do na pay flowers. Papauli na sa inyo manang. Ay na nagpangandoy nga magkinamot ka kung mukaon ka. Kung maumangani ng dili na nimo ipatangtang. Sige na lang manang. Uy, ayo. Uy, ayo. Amping manang. O sige, padayon ta. Kinsay sunod. Kinsay sunod. Ay. Humanagin ko sa komisyon karong adlaw. Pero kapuyas lawas. Ay. Bugat man akong pamati. Karon pa man ako pati ang kalaay sa pag-inusara. Char. Inom mo, naghimo kong pipino lemon juice. Hala. Niyabag na. Karon na hinumdum ako galit ni Bia. Naghuna-huna ka siya na ako. Aray! Oh. Kay napaakan ako akong tita. Hapdosa, uy. Di ko na tingali itong imukan ako, ay. Hi, Bia. Ay! Uy, sorry. Nakuratan ka. Sorry. Sa sunod nga magpakurat ka, pagpahibaw. Uy, Bia! Bia, kadiyot! Kahilas ko na itong babayhana. Kaswerte ra niya, nga nakagusto ka niya. Kagwapo ra nimo. Kabuutan ra nimo. Karesponsable ra nimo. Salamat, ma. Mama, gidi ka na akong tinuuray. Ay, sige lang, paing. Mauntog na lagi nas Bea. Sugton na lagi ka, ana. Oh, dawata. Parang sa maning kwartahan ng... Gipahatag na ni paing nimo para pang shopping. Ha? Uy, dili ko makadawat na ng uy. Anong tagaan man taon ko niya kwarta? Ay pang shopping gani. Di ba ko hilig og shopping nang. Gawas pa, kung mag-shopping ko, naman ko'y kaugaling ang kwarta. Salamat na lang nang ingna si Paing palihog. Bea, sugta na lang good na paing good. Akong ipaniguro nimo nga dili ka gyud magmahay sa akong anak. Mapinanggaon kaayo ng bata aday. Panggaon ka gyud ana sama sa iyang pagpangga nako nga iyang inahan. Oo. Magkatawa man ko nimo nang uy. Nganong nikatawa ka man, Bea? Sorry nang ha. Nalingaw ra magud ko nimo kay imong ipasugot nako sa Paing bisan wa siya manguyab nako. Ha? Wa di siya manguyab nimo? Wa uy. Ma! Anong mga pagmangga? Kanahan kang dako? Perti pa na kung pangamural ni Bea nga ipasugot ka? Wa pa man day ka manguyab kang kwanggola ka? Wa pa bitaw? Dire na. Piti keep the change. Sakto naman ni imong kwartado. Joke na bitaw ya.
lagi. Wala nagpatambal ni kuya karon. Kuya? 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 Ah, kuya! Kuya! Kuya mo! Kuya! Kuya, ano man? Ano hitabo man mo, ha? Ano man? Saan ka ba, boy? Kuya? Buhay lagi ka? Ano? Namatay di ako. Labi na ko! Yabag! Naman ko kasawag! Ha? Unsa rin na, ha? Ano rin na? Abi din mo dugo na. Tina na. Akong gitina ang t-shirt. Ay! Kuyawan ako eh. No. Abigin ako, kuya! Ay, salamat in taon! Nga nagpataka na ko. Kano may pauli magagsayo? Doon ay faculty meeting, kuya. Wala ka mo soroy. Wa! Kaya nagtuo mo kung nanambal ka karon. Ug wa ka assistant. Oh. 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 Kuya. Touch ko dong. Touch. Amo rin ka. Kuya, mingaw lagi. Wala nga rin. Doon naman. Pero nagbutang og karatula nga close. Ano rin, kuya? Nilakaw ka? Naglain na akong lawas ganina. Gidanggas ko. Mo ba? Unya. Unsa may pamati naman karon? Bungol? Hindi naman. Kay kung bungol pa ko, waong tata magka-istorya tarong karon. Bitaw, kuya. Bitaw. Si kuya, mulakaw na ko balik. Asa man ka? Joke na bitaw, kuya. Mag-ilis na, koy! Libro lagi na, kuya. Oo. Na ukayan ko rin karaan na tong aparador. Unsa man ang libro, ha? Libro man is mga herbal. Mga tanom nga makaayo sa mga sakit-sakit. Uy, makatabang na nimo, kuya. Lagi. Tunan ko bitaw niya ni. Unya, kuya. Mga pila ka lubi imong kinahanglanon, kuya. Kaya magkudkod ko daan. Karaan. Nakaukay lagi kag karaang joke. Napuritar na nako, kuya. Karon na yun. Natagagi ka na ng imong gigunit ang libro, ay. Wah! Manamatag simba, kuya. Asa man taron? Pauli na. Asa pamlita? Uy. Na may mga... Kaila ka ng mga babayhana? Kanang Karanay, nasat bang? karanay ko'y bayot? Oh? Waman. Karo ako no. Masigi mo na mga classmate or schoolmate ba? Tapa. Na, kuya. Waadyo kailan nila, kuya. Uy. Murag mo paingon sila na to, oh. Oh. Mga fans tingalin ani mo? Oh. Mga secret admirer? Tingali, no? Pwede ba picture? Sure. Sure, pwede kayo. Ikaw si Doc Imok man. Ha? Ikaw na yung picture na mo. Sige na. Dapat tatanan, dali. Unsa ko din eh? Kanya, kung magtapat mo, padool mo dire. Mutag vlogger ani. Maudi ay. Mo din iyang kanahan. Kanang tapukan sa dakang mga babay. Feeling celebrity. Don imok. Diyan na lang ni mo imoka ka. Garaan mo, kuya. Mura naman kag-artista. Donut talk. Dunat asan. Ayaw pagsaba mauwaw ta. Tinuod man gud. Ngani gani ko. Liman ka. Kung wa pa ko maging selfie, di ko ma-upload picture. Kisa ba sa itong mga babayhana? Ano nakialaman to sila na ako? Aw, nagpasabot na, kuya. Nga sikat na gud ka. Dagka na kinakailan mo bisan dili taga ato. Lugaw ah. Sa social media man di ka nailihan, kuya. Doon na sa pa na yung mga pasyente nga nagpost-post bahin ni mo. Aw, maog yun na. Bitaw, no? Oo. Maog yun na. Social media mag yun na. Kabawa ka social media.
Mar. Oh, Bea? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!